Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Lain na sad nga istorya atong tagaan pagtagad karong adlaw ug padung na kita mag-celebrate sa Semana Santa. Hinaot pa nga namo sa mayong kahimtang karon. Well, we're gonna talk about problema. Di masulbad ang problema pinaagi sa laing problema. Mo na panultiyon pa nga sa in English pa, you cannot solve a problem with another problem. Mo nga hunahunaan gyud usa ninyo sa matag desisyon, mga plano nga inyong pagabuhaton para di mo magmahay sa katapusan. Sumo ka na itagaan natong pagtagad karon sa to ang YouTube channel, tagaan nato kinabuhi kining suwat nga pinadangat ni Veronica ang usa sa to ang mga YouTube subscribers. And sa mga wala pa maka-subscribe, please subscribe. Nasayod jud ko nga daghan kay mo nananaw diha pero wa lang gyud mo maka-subscribe. Please help me grow sa to ang YouTube channel para daghan ang malipay, daghan ang malingaw, daghan makakatulog mga pagtulunan, pinagis mga istorya sa kinabuhi nga ila madunggan, pinaagis sa inyo ang pag-subscribe san. And don't forget to click the notification button para ma-notify mo sa mga bag-ong istorya nga itong ipadangat ninyo. Sa mga nangita sa mga dana itong istorya, pwede sa inyo madungog sa Katabi with Ate Gems. Like, subscribe, and click the notification button also. Sa magpada sa ilahang suwat, pwede nyo na isend sa papajoesuperb@gmail.com o i-check ninyo ang video description below kaya na dito ang ato ang email ad. So dito maglangay, aniya na ang istorya ni Veronica. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, nagasuwat ko nimo aning akong sugilanon sa kinabuhi ug ako kining giuluhan og sakit nga kamatuoran. Tawagan lang ko sa pangan nga Veronica, nga lumad nga taga Cebu City og 30 anyos na ang edad. May duha ka mga anak ug suddan ko ang akong istorya dihang high school pa ko. Ilado ko sa mga barangay kay ako pirmi kuhaon nga muse sa moang lugar kay taas, slim ug mistisa ko. Kaya nga ako mama, produkto man sa AFAM. Bali na paangkan ang akong lola ug Amerikano. Si mama kay proud sin kay nako. In fact, sa daga pa ko kay gusto gid niya nga papilon ko og pagka-artista. Nagpa-audition gid me during katong batch 1 sa Starstruck Papa Joe. Pero sad to say nga wa gyud ko mapili. Saon nga ang akong beauty raman gyud ang akong ipanghambog. Naman sa ko'y brain pero wa ko'y talent sama sa kanta o sayaw. Hoy, Veronica, pag-practice daw og kanta-kanta di abi. Kay maog yun ay kuwang nimo siguro para ma-artista ka. Para ma-discover ka ba? Matod pa sa akong mama nga si Marcia, Papa Joe. Saan man nako ng nga kanang ang kanta mo yun di ganahan nako. Nahinumdum ka last nga beauty pageant nga tong giapilan. Kung wa pati baluto-baluta sus na pildi nako ato eh. Kay grabe pagpangatawa sa mga tao ato pagkanta nako. Tigid mada. Matod ko pa ngadto sa akong inahan Papa Joe nga namugos gyud nako nga magtuon, magpractice unsaon pagkanta. Hala sige. Sayaw na lang. Kay humok man sa kaglawas. Matod pa ni Mama Papa Joe. Sumoto Papa Joe nga kada apil namo og pageant sa laing barangay, mapildi gyapon ko. Kay daugon gyud sa audience impact ug mas daghan gyud ang mupakpak sa nindot og tingog. Sa sayaw man gud, ang mga butakal ra ang malipay inigikid nako Papa Joe.
Unya mga judges kay mga ebay-baya og mga pamati, nasayod na mo, mga mahuyang, so ang dating, pildi lang gyapon. Sa laing bahin, Papa Joe, padayon gihapon ko sa akong pagsayaw, kuyog sa ka-grupo pero di siya exclusive sa babae lang. Sagol mi sa mga lalaki. So, mo na nga among grupo. Ug sa among grupo, si Mark ang close nako. Butan siya, bali siya ang star dancer sa among grupo. Kay chuy-chuy man siya. Diyang ka-college nako niangkon si mama nako nga maglisod na daw siya pagpatungha nako. Kay single parent man siya. Kaya nga kung papa naman sa balay ni kuya. Wala pa kalaya sa kaso sa drugs. Nainganyo ko sa sulti sa akong mga kauban nga mag-Japan daw mi. Kaya mas dako ang makita dito sa mga cultural dancers. Ni adtong panahon na, Papa Joe. Moto nga, nangandaw na mi sa akong inahan sa mga requirements kay nasayod man ko. Nga gusto niya nga makatrabaho ko kay may manghod pa ko. Ug lola nga among gibuhi. Giadto dayon nako si Mera, kauban ako sa dance troupe kay makikita kuno ang recruiter namo. Abi nako og mamasang, Papa Joe, pero dili di ay kay pagkakita nako niya naa pa siya siyang pangidaron nga mga 30 kapin. Ug ako ato na ako sa 19. Wa ko magdahom nga naa di siya crush nako. Kay human sa mga audition, bali manghagad siya namo nga mga snacks ug syempre siya ang mubangka. Lalaki siya, Papa Joe, dili siya mamasang. Tawagon lang nato siya sa pangalan nga Ramon. Kini si Ramon, di sad mailan nga may edad na nga 30 kapin. Niya tong panahon na, kay maayo kay siya manamit. Ug nice kayo ang mga tattoo. Ug sa edad na ko niya tong panahon na, di malikayan nga madanis ako sa choice sa usa ka lalaki ug humot pa kayo siya. Kay pinadalhan man siya siyang ate nga nasa Japan, which is siya gyud di ay maoy mahimong amo namo. Silbi si Ramon, mao lang nga iyang gisugo diri sa Pilipinas samtang wa pa mauli ang iyang ate para pagkasikaso sa mga papeles sa mga aplikante. Sa primero, grupo pa mi nga manggawas. Hangtod nga niabot ang panahon nga muadto na siya sa amua og kalit ug ambot ba nganong makadumduman siya. Dala niya ang iyang sakyanan ug syempre kilig sad ba ako nga naay mamisita nga naay sakyanan. Kay mulingi gyud ang mga marites sa amua. Si Mama sad kay ganahan kay siya. Para niya big time si Ramon. Grabe kay mo abi-abi si Mama oy. Nangutang gyud siya kahat para lang naay ikadalit kang Ramon, Papa Joe. Pero niya tong panahon na di sa ko kaingon nga nanguyab si Ramon nako. Kay basin ni Suroy lang gyud siya. Ug di lang ako ang iyang giagi kundi ang uban pa nga mga aplikante. Basin gisiay ko niya ba o unsa ba. Hangtod nga magsigi na siya og balik-balik sa mua para kuwaon ko niya para mangaon sa gawas. Galante si Ramon. Murag social nga gangster ba ang dating. Pero wa siya kagrupo, Papa Joe. Hangtod ginabot ang time nga gitagaan ko niya og cellphone. Katong keypad pa sa una. Katong yung karaan nga Nokia nga 3310 nga cellphone. Siya pa ang mo-load ato kung mag-check operator na. Wa ko kasabot kay wa mo siya ay formal o wa ko formally nga nanguyab siya nako kay basta nagka mutual understanding lang mi. Tungod siguro kay nahaylo ko sa mga ipanghatag niya nako. Mao na mukuyog na sa kunya. Hapit na maabot ang panahon sa among panglarga og sa kalit lang ni padayag si Ramon sa iyang gibati diri nako. Samtang naami sa sakyanan og nagmaniyo siya iyang gisulti didto nga di daw niya kaya nga mawa ko sa iyang kiliran kay nahigugma daw siya nako. Ako sad sa kumbahin murag gibayaw sa kilig kay batanon palagi ang una-una og ako nalang nabantayan nga nisud mi og usa ka garahe og gitawag og motel.
Dito susud sa mong motel ng lingkod raw sa ami. Nagpadayon siya sa istorya kanako. Matod pa niya nga, Verns, sa tinudunay lang ba, mahadlo ko nga mularga ka sa Japan. Basin og mailog ka sa lain og di na ko kaya nga mawa ka sa akong kinabuhi. Sugod pa lang sa itong panagkaila kay naka-feel na dyan ko nga na ako'y gusto nimo og sa matag adlaw gatubo kini. Matod pa ni Ramon diri nako. Mon, ako man sad na higugma nimo. Pero ako masayod nga nakagusto ka nako kay wa man sa kanang uyab nako. Pero kinahanglan man nga makalarga ko kay para man kini sa kaugmaon sa kong pamilya. Si mama kay sideline lang ang trabaho. Matod ko pa. Van ay kaguol. Ako ang bahala ninyo. Andam ko mutabang ninyo. Di lang ka malayo kanako. Matod pa niya Papa Joe. Ug mato nga hinay-hinay nga nikatay ang iyang mga kamot, bisan asa na lang nga bahin sa kong lawas. Ug sa kong bahin, wa na ko mulihok. Gipasagdan na lang nako siya sa iyahang gibuhat. Nikuyanap na ang kainit na mong duhasod sa mabugnang kwarto, hangtod nga nalapaan gyud ang karnero sa leon. Gitagbaw na mo among kaugalingon sa kainit sa mong gibati. Pero makita ko sa itsura ni Ramon nga murag na siya pangutana nga wa na lang niya gisulti kanako. Ug sa kong nahuna, nasayod ko kung unsa. Yes, Papa Joe, sa panahon sa paglinapaay sa leon o karnero, nadiskubrian ni Ramon nga dili na ko birhen. Ug ang kunon ko nga nakuha kog sayo so sa ka one night stand namo ni Mark. Katong kauban akong dancer, pero bunga lang kato sa kapatanon buhat nga wa sa plano. Abi ba nako og mo lang katong tayma nga nabuhat namo ni Ramon nga igor ko niya tilawan. Pero naon sa ba nga nagsigi-sige naman. Dihang nagkaduol na ng paglarga sa Japan ug tuod man ni resulta gyud. Namabdus ko Papa Joe. Meaning, di ko kalarga. Wa man ang kulikayin ni Ramon sa iyang obligasyon kay iya man kong gipakaslan sa huwes. Kay mo sa gusto sa iyang ate para mumature na daw. Si Ramon. Mature? Wa ko kaget nga nung kinahanglan siya nga mumature nga tiguwang naman siya. Tungod di ay naapa ko'y mga butang nga wa na ko mahibaw-i kabahin kang Ramon. Ug ako rin nibawan later na dihang nanganak nako. Kini si Ramon Papa Joe mas kiniyatong nagsabak pa ko tagdugay gid siya mauli. May lang gani kay naa si mama ato nga time nga mo'y mobantay nako. Gatuo ko nga tungod sa business pero dili di ay barkadista og musuyop sad ni siya. Ug madunggan nako nga mutira gyapon ni siya og mga babae nga gusto mo trabaho sa Japan. May gani kay ang ate mo provide man namo kay allowance man ang ihatag siyang ate niya. Di man sad mangita og lang trabaho si Ramon. Mas ganahan gud siya nga magpa-cute-cute lang permi. Dihang guwang na gyud kaayo nga akong lola og sila ran duha sa akong manghod napugos si mama og biya nako. Kay dito na siya magatiman sa akong lola og akong manghod. Pero magbisitaan man hinuon ko. 1-year-old na kapin ang among anak diyang nigawas na gyud ang batasan ni Ramon. Kay why makabantay niya kay di sama atong napa si mama sa mua. Kay maikog siguro siya. Kada pangutanan ako niya kung asa siya. Mahugyod og lalis namo. Hangtod nga madapatan ako niya. Mga iram siya sorry ni kauman ug moingon nga na blackout lang daw siya siyang unahuna. Pero di Papa Joe. Batasan gyud niya. Kay naalang ni siya di mauyunan nako. Ako ang pahimungtan pag-ayo. Ug kumurason ko kay mahugsad sa pagpamunog Papa Joe. Gisumbong ko ni mama pero gusto ni mama nga ipapriso ko no si Ramon pero maluoy man gyud ko kay mahal man nako siya. Hangtod nga niabot ang panahon nga namanhid na lang ko sa iyang mga pagpasakit rin nako. Muran lang ko niya og parausan sa iyang pagkalalaki. Hangtod sa kaadlaw ana nilakaw ko para musimba. Pero akong gibilin ang bata kang mama kay bago pa lang nahuman ang pandemic niya adto. Og sa kalit lang nakit-an ako si Mark kay nagkasugat yun ang among pananaw sa among mga mata og
nangumusta siya nako. Ako sad sa kong bahin, murag batang way buot ug nisulti sa kuniya sa mga pangitabo sa akong kinabuhi. Gihagad ko ni Mark nga mangaon pero sa layon lugar nga wa kay nakailan namo. Sakay siyang motor niadto mi sa ka mountain resort. Didto istorya og nagbiniluay sa mga info kabayan sa among kinabuhi ug hangtod na sa among Facebook gani. Sa sinugdanan inamigo ra gyud ang among conversation. Mao nga di ko mahadlok nga mabasahan ni Ramon ug wa man sad siya kasayuran nga si Mark ang unang lalaki nga nakadimdim sa akong pagkababae. Pero diyang nihagad si Mark nako nga magkita mi. Dali-dali na kong gidilit dayon ang among convo. Wa na ko magmain kung awayon ko ni Ramon kung dapatan ko kay naaman si Mark nga mo comfort nako. Si Mark sa diay sa laing bahin kay ulitaw pa pero doon na siya kapuyo. Mulansis lang ko ni mama og moingon lang ko nga musimba para mabilin nako niya ang akong anak. Wa masipagduda si mama nga nagbinuang ko kay para nako di pa man to binuang kay inamigo ra lagi ang among panagkita ni Mark. Pero lahi na dihang nagkita mig usab. Gipadayag ni Mark nako nga nahigugma siya nako og duna og dugay na kunyang gipangita. Pero ulahin na daw ang tanan. Diyang yan nadunggan nga minyo na day ko. Naka-decide mi ni Mark nga magbuhat og laing account para di mi masakpan sa among mga paris. Tud man, dito mi magbinayluay sa among pagbati. Ang duha ka oras namong sexcapade, igo na namo para di mi madudahan sa among mga paris. Si Ramon, way kasayuran nga mataglapa niya sa karniro kay lahing leon ang akong gi-imagine. Grabe ang panaad ni Mark nako nga magtaba na daw mi inigabot sa panahon nga makapangandam na siya. Ako sa laing bahin kay akong gikondisyon ng akong relasyon ni Ramon nga sweet gihapon ko niya. Pero matag istorya nako niya kay si Mark ang nasa akong hunahuna. Hangtod nga nibot ang panahon nga ni mabdus ko si kaduha nakong anak. Pero wa ko masayod si kinsa gyud ang amahan. Magduha ka buwan ko nga nagsabak, diyang gasigi na lang og kasakit sa kakulba o na diyang sige na lang og kasakit sa kakulba sa pagawas unya sa bata. Kay si Ramon, pikot ra ba ang mata. Samtang si Mark, medyo turkuhon ang beauty. Usa kadlaw niya na dihang nilighot na sad ko para magkita mi ni Mark sa lugar nga tanaw nako safe. Maayo pa kayo ang among panagkuyog. Lipay kay siya nga mabdus ko og sure na daw siya nga siya gyud ang papa. Kay yang gikwinta-kwinta mga adlaw diyang padung nami. Mugawas Papa Joe. So sa katago nga kananan para mo check in on jud mi para follow up kuno matud pa ni Mark. Usa ka kusog nga lagubo ang akong nadungog diyang may nibunal sa likod ni Mark ug nako. Ambot ba? Kahoy ba? Basta si Mark nalupog. Paglingi ko pa, si Ramon ang naas among likod ug may mga kuyog siya nga mga lalaki. Grabe ang komosyon atong panahon na Papa Joe nga abi kog ikamatay na namunduhan ni Mark. Sagpa nga balibali ug pagkauwaw nga ako nadawat maoy akong nahiaguman nitong adlaw. Hagbay ra day ko nga gipanid-an ni Ramon kay naa o naay nakatip niya sa akong binuhatan ug nahaksad niya nga akong cellphone ug nabasahan niya ang tanan namong conversation ni Mark. Tungod ato nakigbuwag si Ramon nako sa kondisyon nga di nako dad-on ang among anak kundi ko gusto nga ikihaming duha ni Mark. May mga ebidensya manggod siya kay sa among gihimong account ni Mark na may mga video nga naglinapaay ang leon ug ang karniro. Wa ko'y nahimo para likay sa kasamo. Abi ko dito ra kutob tanan, di pa gyud ay kay giaway o gipost pa gyud ang among mga intimate pictures ni Mark sa FB sa iyang kapuyo. Dili day sila kapuyo Papa Joe. Kasado gyud ay sila. Og tinuod nga o di sila kasado di ay sila o di tinuod nga live-in lang sila. Bali-bali nga sagpa sa pagkatao ang nahitabo.
sa pagpamakak ni Mark nako. Wag yun mo palag si Mark sa nitabo nako. Wag yun niya barugi ang tanan niyang panaad nako nga magtaban mi. Abi ko ba og nahigugma siya nako. Pero wa di ay. Gigamit ra ko niya. Talawan day kay siya. Abi ko og andam siya. Makigbisog para sa mong gugma. Nasayod ko nga dakong sayop ang akong isudlan. Pero wala og giblame ang akong kagalingon tungod sa sitwasyon. Namo og sa ako ang bana. Nasayod ko nga musulti gyud ang mga tigpaminawan nga dili na siya mao'y sulbad sa imong problema ang pagsud og laing problema. Pero tao lang ko. Tao lang ko, Papa Joe, nga nabiktima sa mga panaan. Sa laing bahin, wa gidayon sa kumbana ang pagkihan nako, pero nibaad siya nga kumugawas daw ang bata kay iya ko nung ipa-DNA. O kung may tabo, nga siya ang amahan kay iyang kwaon ang bata. Mga nakay na ko hapit, Papa Joe, nga wa masayod og maayo ba nga akong pagpanganak puhon kay puwerte na nakong dauta. Sa kaugta sa akong mga problema nga ako rasad ang nagmugna. Si mama kay guol kaayo sa akong sitwasyon, labi na nga bago rasad nga nipanaw ang akong lola. Tinod gyud lang gingon, Papa Joe, nga you can never solve a problem with another problem. Kabalo ko nga daghan jud kay mo judge nako sa imong mga viewers, pero tao lang ko. Masayop ug tao nga may katungod nga itarong sad ang kinabuhi. Hinaut punta nga nakuhaan sa negleksyon sa uban nga di maghara-hara sa ilahang mga desisyon. Papa Joe, pasensya na og wa magkadimao ang akong pagsuwat. Kay purti nagyong huuta sa akong dughan. O ginaot pa nga matagaan nimo ni siya og oras sa imong YouTube channel. Always nga nagsubaybay, imo magtatampo, Veronica. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O
pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.